namin diri guys gamiting sa women. Uy, dili ko. Ala ayo jud. Dili ko. Ay dili ko. Ala ayo jud mo. Mulakaw ra ba ko? Ayaw diligan ang ilang kalimat. Sa paano ni? Ala iluminate ko nila president. Oh my god. Ay, ako inuminit na ko si Ate Bulit ko. Ako balik ko ni Ate Bulit. Ha? Inuminit ko nila guys. Bahala jud po. Wala, mula pa ako. Uy, Jennifer, ikaw. Uy! Uy, lisod kayo ng manguan. Mo gani. Dili lang ko. Ano lang ko. Uy, ayaw mo kabuto ha, please. Dili jud ko ana. Isang barga, bulet. Uy, ayaw mo kabuto ha, please lang. Taga-alagin mo na to. 50 tayo lang mo kabuto. Ayaw mo kabuto. Ayaw lang mo kabuto. Oo niya, tagaan mo. Ayaw ha. Ayaw. Hala, ayaw. Bala mo. Hala. Ayaw, uy. Hala, dili ko. Lagay na ko. Dili ko. Uy, dali, taas mo. Hala, dili lagi ko. Dili ko. Hala. Nagdili ko. Hala siya. Vice President! Hala. Kada marsulang, nasunog. Vice! Automatic. Mag-nominate mong Vice. Uy. Gulan ako guys. Kigihimo ko nilag president. Dili jud mo makad. Di mo makatagaan 50. Kalira. Wala na katabi. Wala na atlo. Wala ka ng duha dili na matagaan. Vice President! Mag-nominate mo! Vice! Ikaw! Ulit, automatic. Ikaw na lang guys. Ay, si Ate Bulit. Yay! Hello. Buto na ako guys, di wa din siya maka. Oh, wala siya muhatag guys, ubusag katos. Okay, Kay nag-promise ingon ko nga dili ayaw ko ninyo ibuto kay dili jud ko ganahan nga ako yung mag-president. Kaya sa tanan ng buto nung sa nag-president. Sana po sa kabayo. Kanang bayhana. Hi, good morning. Akong 50. Akong 100, ma'am, president. Dili sila matagaan guys kay ming ko. Ayaw ko ninyo iboto kay tagaan ta mo. Kuan man gud siya Kay kana. iboto man sila guys. Buutan kaayo among presidente. Hala, sus di jud ko ganahan Very guys nga active, mag-president. very active. Hala, thank you bisag di ba jo. Buutan kaayo bisag unsa nga kalikuan sa amo ang purok or barangay. Always Ani present. siya tantang kay makitaan ka bisag. Tantang na yung mas ba. Mani sa Jennifer Batuktoy, kuani siya kanang taga Mindanao. Bitaw. Taga Mindanao, gwapa ni kay siya. Unya kuani siya kanang businessman. Awas. Business. Unya, mani siya guys, amo ni siya pud nga silingan. Nya
Buutan ba kayo ni siya liwat na Good morning, good morning. Joke bitaw. Basta nagmahay jud ko guys nganong ning meeting ko kay nganong Ay, gi-president. pagmahay, ay, pagmahay. Hello guys, mo ni salarin guys nga giboto ko niya president nga di ra ba jud ko angay dapat mag-president guys. Ay, ganahan ko, guys. Mo ni siya guys. Kaya ngayon ka. Mo ni sila guys. Ay, si Kuan. Kanang giboto jud ko nila mao ni giboto na kong president. Ang ngayon, lagi ka. Congratulations. Kadong nga ta kay mangunit ko mi og sagbot diri sa Tanawan. Kamo mga salarin, mao ni sila mga salarin nga gibuto ko nila presidente nga bakuan ng president. So diri na mi mamunit mi og sagbot. Mana mamunit og sagbot. Ate, diri ko na mag-start eh. Diri magkuan, diri oh. Diri ko na magsugod. Diri ko na. Ningon siya tulad, diri ko na mag-picture. Diri ko na picturean ka na ni. Ah, sa mga pulis. Nagpayagaw na guys kay mamunit mi og mga sagbot sa kalsada. Tanan ko no, human og pamunit. Balik kay mag-snack. Human og pamunit, mag-snack ko no, mag-snack. So mani guys, nagidala sila mga sako guys kay among ipang sako ng mga sagbot sa kalsada. Okay, welcome to my vlog. Human og pamunit, balik ta sa barangay kay mag naipatimo. Wala man tayo mga gaston. So mahal po di siya guys. Iyang vlog nga. Life in Oslo. Life in Oslo. Life in Oslo. Life in Oslo, subscribe. Please subscribe na Life in Oslo. Kuan guys. Mga butan. Kani siya guys kanang gatalukgong. Kuan na siya kanang dili na siya angay dapat mamunit kay kuan madaot ang iyang duty. So mo ni mga abtik kayo mga women's diri sa Tanawan, Oslo, Cebu. Na si among mahal nga kapitan, hi mahal ka kapitan mo ni siya guys. Duty mabirungan mo ni siya ang kapitan namo diri guys. Apil-apil din siya panghinlo diri sa among kalsada. What's up guys? Ay, tapon. Mo na sige na diri ang kapitan. Apil siya og panghinlo. Basta ako ga video ra ko dito. Nileles. Dito na nato ay naman si kapitan Uga. Mo niya mong kapitan na nilhig dito sa guys. Uba ko pala man kantanaan. Oh, wala ko namunit. Asa man to sako. Okay, ga. Ani.
Mo ni among kapitan diri nga butan kayo guys. Diri sa Tanawan, Uslob, Cebu. O nanilhig gid siya guys. Wala na. Ay na. Good morning, ma'am. Mo ni sila mag-invite sa akong garden. Good morning, ma'am. Good morning. Hello, good morning, sir. Na diri sir. Ko'y bili na eh. Nagdali ko sir kay nagikuan mi sa women. Mo ni sila sir ang mag-evaluate sa akong garden. So, sa among garden. Mo ni ang among konsehal diri sa Tanawan ug mga maestra sa Tanawan, Uslob, Cebu. Padulong nami sa among welcome sa among garden. Sa mga sa among mga sili kay naay nag-evaluate. Ruby. Ang imong kanang kuan ba, imo dyan siya picturean, Oh, dili magkuan jud. Dili naadyo ko yung dili mga sa Pilipina kanang lagundi. Ako kumpleto ko sulod. Guys, mga maestra ni sa Tanawan, mo ni maestra di sa Tanawan nga bapa kayo sa guys. Ma'am Huyuhoy. Ya mo ni siya. Konsehal diri sa amoa. Yan na yung sa dito guys na may niyari na mong hilingan no. Si ma'am, nakalimot ko Rapa. So ma'am Mercy, may principal diri sa Tanawan, Uslob, Cebu. Hi, salamat sa inyong pag-visit sa akong garden. Guys, gikan ko dito nga meeting ni og kanang sa kanang Women's Day lagi. Ila kong giboto og presidente ya di ko ganahan na mga mga katungdanan guys kay daghan kay na mga problema mga ingana guys. Problema ng litang maging presidente na hinuon ko. So wala mo ko'y mahimo kay ilamang pagbuot nga himuon ko nilang presidente niya. Humana pod og kuan guys. Evaluate ganiha ang mga maestra diri kay unang evaluate sa akong garden mga sa barangay nga sunod, municipal, sunod, district na po niya sunod ug makadaog magaling ko. Basin lang po pero dili po ko magkuan nga makadaog ko guys. So, mao to guys. Salamat tayo sa inyong mga pagtan-aw na sa mga video. Sana suportahan po ninyo guys sa akong mga gipang video or gipang upload. Salamat ninyong tanan. God bless amping mong tanan.